Luta diri oy. May river! Ako kay swimming pool. River. Dapat ni Jack. May Jack. Grabe, nakuha sa swimming pool doon. Diyuan ni Guru. Wala sir, linduta diri sir, oy! Ko na misan. Sir, pwede maligo diri, sir? Sos, kamo ba? Kita imog tubig nga gikulong din imog swimming pool. Kita mo na ikong dala. Mao ni gamito na to ron. Kay mamingwi ta diri ron. Kani dili na swimming pool ha. Punong ni. Bangus ni mga isda diri. Ha? Unsa man ang penguin? Pwede lang siguro na ito lang uyon, oy. Bitaw sir! Dali lang sir, limasan na lang ato sir. Gani, Gusto ko may mermaid! Ilanan po na pingwit-pingwit, oy. Pinapulan na yung mga, sir. Gatulo ra po nakabuk-pingwit mo pila man kabuk mo Lima, five. Kaunom ka. Oh, nanunguhan pa kita, gisa, duwan na nabilin. Pasindot ana sir! Ani na lang sir! Kung kisay pida ka na kung kuha, siya ang malibrig pagkaon. Libre pagkaon. Oo! Kana, sir, malibre ang pagkaon, sir. Pag-ilaw na nila walker wa kay alam ana. Wa na sa Brookshire. Naman na sa Brookshire! Kuy! Wala na. Kuy man na mga kuy! Uy, hapako ko na simon Ikaw, mo. kay puro na pagkaon ni mong gimunaw-una. Nung saan mo ka, sir? Unsa man, sir? Si Kopon lang naman eh. Sus, kamo ba magbuhat yung mong inyong istorya. Di lang na pwede si kupon. Mamingwit ganit ano, na itagao. Dali ra kay na mga kuhan kay gipanggutom ng mga bangusa karon. Kamo ba? Kung kinsay makakuha ko na, mao na ilutuon na to nga sudan. Ang dili makakuha, dili makakaon ha. Uy, sir. Oy! Unsa man na, sir, nga tulor man ka na imong kuan diya ka ng pang-pison. Nga, nay, duwa ni dili kakaon. Bitaw sir! Bitaw sir. Dili, tulor diya plus ikaw. Kauno, kauno man ka sir. Na! Pas mo. Ay, maniguro asa pa ni magibutang dai sir. Ay, hindi ta mag-ilog. Ay, ako muna kuha. Ayaw. Sir, ako, ilog sila, sir. Makaon na ni gutom na ba ya? Ayaw. Dako ka man kaglawas kami gagmay man mi. Sama na oy! Mahulat. Sir, sama ni! Di mo kahulat ba? Di mo kapamina una ba? Una mo mo istorya diha. Isa ka pingwit, duha ka tao. Ang isa tigkuha sa inyong kuha, ang isa mo itig panguhag isda. Sapot. Ana, partner. Kami kulot sir! Oy, wag na dyan kayo magbuhat. Sir, partner. Ako na sir. Sir, partner na lang to sir! Sige na. Partner mo duwa. Sus, Sir, paris na sir ha! Ay, kus ba naman saan ng taong daw? Amis kay excited pa naman pingit-pingit mo. Kawagana man yung partner di ayoy. Paris, ganito no? Yung sao man ron. May sanggabon mo siguro ka ni banhabi kay kitag pangos na yun ha. Pagilom lang ko sir, promise. Cross my Sige, sugo na ta. Dalikay. Auto na to maayo koy. Dali mil. Laro makakaon na tamil. Sige. Ani mil ha? Ako magkuha sa isda. Ikaw masaluha. O pag di ka kakuha, lanay ta ha. Ang dili ko ay. Ang grabe ng pugka oy. Malas kikagnaw. Di Sige, matukom sige. ang bangos imo ha. Sige, sige na. Isa. Ulat diha. Di ara na oh. Dili. Tukob na mo, tukob na. Off. Wala pa. Ay, sabi rahagod. Tukoy na wala. Awan na balik na nun. Waman mo gitarong ko. Naroy. Ikaw na lagi tanggap lagi kayo ka. Di ato sa bundi. Bibi butang Ang ipaon. dako biya kay sa tanan. Ilanan ni tanggap mo kay kagnaong gulba tarawa. Ako be. Awan niya. Awan niya. Nami kisa sir. Ay. Ay. Wala na po! Ayaw! Mabunong! Laruan! Ay! Para! Ay, balik. Ay, mga. Inuha ko ni Moy! Mamatay na! Ato magapan ng kaunan. Ano? Magpalahi ta sa ila ha. Udri okay daghan kay kuha ba? Ay daghan kuha, daghan kay isda oh. Di nga hawa sa mga atay oh kanawa nakuha magid. Nakuha. Iyo, mga taga-tuwa. Dagko po nila oh. Para natin pa, paniod tunyang ba? Ino, listik ko ta diri kay murag daghan kay sulod diri kapit ba. Nakainit, good. Muna sugla na turon. Sako gini kuha na turon lot. Dala na ni paniwad to para nabatante pulse ba. Isaw na to. Patay hinay magkubit diri lot. Ilaha dito pati malingawa. Wala, uy. Dili ko kakuha ka. Uy, pastilan ni balik. Lot. Pastilan oy. Wala, uy. Sama ni imong taga oy. Nabali, uy. Na! Nasa po doy! Dirita, Linda. Daghan ng isda oy! Ikaw mo itigwa na. Tigwa sa kuha ha. Sus, basta sa baan na baba ni mo dahil sige. Kaon-kaog bakaon oy. Surampaw juga ikaw ba? Mao na ikiingon ako lagi. Batan, di kini mo kubit ron. Ikaw mo ipa. Hilom ba? Hilom. Yung baba nilagin mo. Tanawa lagi. Nagsugod na. Happy rin ang bantay. Wala ko kayo sir! Hilom ba?
tuan na. Hala, hala. Saka na hapa. Sak. Ibalik ka to, Ayaw, sir. Luwit mo. nabuing. Ayaw. Ibalik ka to. Ayaw lagi ba? Ayaw na buing. Mamatay na siya, sir. Ikaw mo'y pakyo na kurong. Dakpa. Sus, ginukom ka gunit mo. Sus! Diri. Na nakabuhi. Sus, nakadakop. Sus, ginukom. Nah, nabuing naman siguro ka, oy. Parang makabuhi siya, sir. Susumian mo itulak diya, oy, no? Unsa naman taon ka? Mamatay man ko ng isda, sir. Unsa man natong kanon day, buhi. Pakyon man gyapon na, pastilan gining. Mao na patanang malasa gyud na partner lagi. Pero sus, mao na Ano, tuwa, sir. Dako kayo, sir. ilom ba? Bisa pa ko si dako nimo nya og buyan na gyapon nimo wag sus Ginoo ko. Ikoy, boy, lakoy. Matay kita yung pinakadagagwa ni Koy ba? Naghala na ni Koy ay. Wala kang liya. Sige. Wow! Wow! Ako na. Ayaw pangilog lagi. Ay sa. Pisto, tarawan. What? Ay sa. Ana, dirwan na. Handa ginatuan niya ay. Munta man na, di mga kabulong pa, mapunin na ba? Na, iyan na, punin ko musa. Boy! Kana, tanggalan na yan ang kwanda yun. Kana. Sos! Kado. Kana, boy, kawan niya, Bing. Iring naman na iring. Kabalong kuha kayo. Kabuhi na karoon. Okay, kila na, ako na. Nagana na ito, kuha ko yun. Alangan, ano ka? Matangi. Sobrang kayo taon niya, ani ba? Butangi! At sila, pamilya na kuha tayo mga kuha ba kayo mga bala. Ay, alangan, di ba ito sila mga kabalong? Nakabuhi. Oh, diyan na! Na, nakabuhi kami. Na, balik ka kanal. Balik ka kanal. Kamay, ayo. Kuha, oy, balik mo gudlot. Dangag, mong kagod. Dangag yapon nga dako mo ginakuha kay na ba niya wala dala sa taga gabok oh. Imo, manggikalit pod. Dapat dili mo to kaliton. Matay di man ni kaigo sa tuan ni Sir oy. Troy, Kamay, na kayo ni ay. udto ani bang Ulit, kulang ra na. Sir, ano may kuha sir? Sus Ginoo ko. Ganina ra gyud mi diri ba, wa gyud koy kuha. Alang nga nakakuha na ko ganina. Gibuyan po sa tibaghat. Pastilan gyud mo. Wala malasa po ninyo managa. Kami namin kuha pero Asa na to ko? Uy, pulor ka buok. Ay, siya, may lang nakakuha mo. Nabalik mo gud sir. Asa na ko to akong kauban? Sir, asa mo? Isos Ginoo ko, bantok Oo ra na. kay. Ano nang unsa naman sila na walker sir? Bantok ra kay way kuha kay gipang bukaw di ay. Oo na makadimala sir. Ula, lindot kayo mga isda. Hoy. Hoy, lindo walker. Sama na, oy. Gatugo-tugo ra man kang sir oh. Awa, wa Ulita. Wait, Play, klaro dami ni. mga isda, no? Nag-play. Mo ni mong kauban sir. Bye-bye. Malas-malas ra man ni sir.